Hi guys. Manguha migmarang karon. Adumi lang mangkay. Nami sa basakan. Naglinya mahulog mi diri ron sa. Chati din ko. Dapat kamo mo request unta mo kapitan. Char. Ana ipadula balibon. Nagpesta pareha sa amo pa. Init kaayo giinit kaayo gidala-dala gyud ta diri sa kainit. Kabalong gipis lang ta. Init man day kay mangkay. Uy, mangawat po tag rambutan ron. Egsaba. Mawanti data nangawat pa tag kapayas, nangawat pa tag rambutan. Nga tag bayabas. Mangawat mirog bayabas, guys. Naa. Uy mo pa yung ipang hinambog ng bayabas. Iyon ba siya daghang bayabas? Pink ra ba ng bayabas kay? Nagpaabot atos juben dito, malakaw gitong putong to. Sige Yeah. na nilya. Halika, nga sa tabiyabas. Mga may bayabas ning pinambog ni Wiser Bad nga binabaya. Nakon ko ka. Hoy, sa maron. Ayaw ba tingo gabi no kay ma-CPR ning gabi dia? Naglagot ko ka selfie kay agmarang may gipang bantayan. Hoy, ginumuri ang pahinambog. Ana gyud ay bayabas. Tara oh. Dayon sa man nato na. Pangaron. Ay namay kuhit. May mangkay. Mga Ripote, wala ba ni ito mon? darang bayabas. Ha? Kanang puti. Dili ning ito mon? Hala, mukat-kat man jud si Ilin bay. Paling gagmaya pud aning bayabasa oy. Pink ne? Di ko ganahan ani. Wa man tay mausap ani oy, reklamador man ta mga kawatan pa ta, mga reklamador pa ta. Ulay dagko ani. Ada, kurot gani tanan basta ako nakakuha. Unsa man ang linghod man yung nakuha man kay? Ah, ningon mo puti. Haman. Oh, Haman? ara. Ayo kana. Pution man eh. Puro man siya puti, bisa gagmay. Ra o. Wow. Lami. Bahay pa. Thank you, di ko kay. Ay ka nag-breeze man ka. Na? Hilaw pa man ni ay. Uy, mahinog oy. Kato di ay kanang yellow kayo. Ay karang yelo kayo o nga gagmay to ra o mga puti na laina puring bayabasa kay ug mahinog puti man, murang luspad man. Mura manik tiguwang giuban. Tu ara hinog katong humok imo alin. Nag-breeze man ka. Oh, kinay joy homok. Kinay joy hinag. Ah. Pero rami man ni kay. Lami bitaw? Gahe pa. Tapa o hinog. Tapa. Dora. Hindi ko aganahan og bayabas. Bigaw na ra ba jud ko anang gahi kay. Ay, Tarong jud loko. kay. Na. Sana all day gahi. Kinsay manawagan me? Kinay na gahi diha. Hala, Gimingaw na pink. me. Pink Awak kayo ko na. ha. Pink kayo. Pinkish pa sa inyong gugma. Pinkish pa rin sa inyong intel. Ay! Karing mga ngita lagi may gahi. Kaya namin pinkish. Di ba kayo? Gahi nga pinkish. You see? May kayo. Tamis pa dyan sa inyong gugma. Ha, dahil ingon mo nga kanang akong biabas. Wala yan mo isulod. Kani dahil kuang kayo Ay, mo pink ilog. kayo siya. Feeling niya ko. Yun ani dahil ang kulor dyan kuha Mo yellow siya pag hinog. Uy, agad naman yung bayabas nga sa una pang panahon. Nagmay kayo hagliso. Mo dyan niya, nahinomduman ako nga. Magsitagkat ka sa una man kayo magbalay-balay. Mga bata pa ta. Mga biyabas sa una. Wala na mo nga na imong tambes. Ay, tingnan na bunga balingkat-kat na ko. Bisaya man eh ay. Wala na lang hinog. Yung video. Tala na. Ayun na dyan pala bihoy kay. Pagamay-gamay lang ni, pero pertining pagkapula. Lagi perting cute tapos ayaw. Parang ni April. Di ko ganang bayabas. Tubulon. Yeah. Gusto bol kay ikaw ayos imong bangkok nga santol, agis among kadalo. Nga naman kang kitobla ako gikalibanga kay ko kay. Bakit uwang na kayo anong naang tanong. Wala anak. Ay anak.
Bali ni sila. Uy, apurado ka ayo sa tanan. Asa naman pud mo? Pag humagbayabas, mga laag na pud mo. Uy, napay bayabas. Oh. Kaya lagi kaon manig something giring-giring. Rambutan, oh, daghan na kayo. Ay, mangawat na putek rambutan. Ali. Uy. Hala, daghan kay rambutan. Hala. Daghanog. Hoy, inihap ra ba na mangkay? Hoy, inihap na. I-post mo na ni mo makita. Oh, makita ni stag iya. Nangawat nga Libre nag-video. mga bo. Dili. Manguha og ay, hala dara oh. Libre mga bo, dili manguha og Rambutan? rambutan. Libre ang Hala. Hala kasab-an jud mo Ginoo ko. Ayaw panguha kay para baligya. Kasabot na? Ayaw panguha kay para sa baligya. Maulaw pud unta mo. Pwede, mapalit lang ta. Palit man kay. Hala daraw daghan kay sila grabutan. Mulabay na lang mi kay inihap man eh. Hoy, 18 million daw na. 18 million 901 nya. Ikuhaan ni mog isa man kay. Ano po to? 18 million 100 na lang. 18 million 900 na lang. Naragi yung motor diri kay. Wala. Yase dyan. Ayaw ninyo pa hinumdum may bay. Hindi mga ayaw rambutan. Dili lagi manguha rambutan. Mali, pasakya ni. Ayan dyan pagwaswan lang. Pahubog-hubog. Malamig pamili. Day, alin na day. Ilan? Mas Jubin? Ha? Punot na ka SJB nagtanong na to. Magiging yun eh. Hilo po. Ni nakakawat man kag rambutan. 889 na lang. Kasi natutong ito. Itong to. Wala na, wala na akong mas. Bali, uy. Isa. Kamus ilin. Isa, magpuyog ko lang. Marimi lang man kay mga ulmi og manong pangawat, mga ulmi og sa to kay fruit salad. Le! Woo! Nangawat mi rambutan dito. Sus pagkadakuas marka. Og mga bo, di mangawat og rambutan. Para dito 809 gihap dito 18,000 daw to ka kuan nya. Gikuan og kuan. Oh, pink kayo ni, pink panis inyong mga kuan. At ngal. Darang mansyon ni Mangkay. Sa gunung fruit salad ah. Na, naka-Rocky Road si Mangkay. Wow! Fruit salad. Avocado, mango, tuno. Sila ramay mo ka una na. Lina! Le! Tawag Lililis! Isa! Lili ba? Tawag ba? Naday ni ko. Eh, pares ninyo. Mangkoy slice bread. Biskwit. Naday tagbog ng tubig da Maricel. Ikaw, uy, Risa. Day tulutan mo din na Les, what did you do? Thank you so much, Maricel. Love you. Nah, Love you dyan na kayo siya. Mahigugman naman po tayo kay anak. Ay po palabiid anak. Sige. Tamis Nalimot tayo, na. tamis Lisa, tayo. nalimot na ba kung siya I love you? Very sweet. Oh, may Ay, gugma Joko. kita ulit ani. Ay, Diyos ko, bigla ng I love you, Lisa. Kaya maglagot ko anang. Nam pas pagmahal ni Maricel. Ah. woohoo, kagilo. Ay, nanda, maputaning mga nakaraan. Ma, Mga memories, ani, oy! makainom daw, mapuntas mga kagahapon. Ganina, nagkaugbayabas, nangita og gahi. Oh, sana ginawa. Hoy, nangita kaya, gimingaw na daw siya gahi. Makatubol ba ng gahe? Kamupudlo ka na ramo mo kay kita ra mo pagahe.
Kalami. Mangita tagom mo kay kita ray mo pagahi. Ah, di ta mi tagahi daan. Ilom lagi les, pag-ilom ba? Ang ginawa na. Sika kami nasa niya. Problema. Pagani, mga tawagan ni tagay. Mga tawa to. Honest yung kabuapa. Lisa, ikaon na lang nato ni ang tanan. Why magbungo? Oh, ganyan na yung post. Kalibutan. Kabot na lang. Isay ganahan daw bukaon. Gawa lang dire kay Makagabok ni kuan. Sipon kay ko. si Mangkol. Di Mangkol. Biskuit ra diya. May biskuit pa. Wala ko pabugang. May pulis. Taon. Lah, Budweiser oh. Duko-duko gyud siya gihaag kaon diha. Mantay nahurot man gyud ninyo ang salad oh. Wa na gyud, giyabo pa gyud nila kay. Ah, relax ra kayo siya oh, managkaon. Ali sa kapila na mo Aris. Ano gagana? Sir. Ang kasmangkay. Kanang pahinukloban ni kanya istorya nga. Karon pa ko na siya katawag fruit salad, siponon ko na siya. Ay, fruit salad les dili manguha og mangnangka. Ko ganito ni kay. Hala hinog gyud di ay hoy. Abi ninyo pa inana. Hala. Kay tabi. Patilawa sila Ano hinog di ay, hinog di ay. Hinog gyud ay le. Kami ba no? Pagbatay mo kung lagaraw kay titanusod mo. Na, mirisi ninyo. Nakuha na sana pa ako na kuan ba. Sa isa ka punuan, tulo ra ka bok. Salamat na lang sa tanan. Imo ko pa. Bay. Ay isa ka punuan na. Isang tulo ra ka. Bay. Isa ka punuan, tulo ra ka bok liso. Salamat na lang sa tanan. Ikatimpa na. Ko tungar man ikaw ni oh. Di na may Ah, balik mo siya pumudag ka ba do? Ayawan pa man lang kung mga Abay na oh. Sabi na pagtaga siya pumupuy ta mo maghiwa na inyong lula. Oh. mag-ano pa Alam mo, no? yung nangkaw niya. Ay unom ra ka buok. Kami ni mga kwan ba? niya oh. Mahinog les. Dami siya bay. Ama na siya. Dagol nga tapis yun. Ako gani ka. Kwan ba ni mo ni mga bonsai? Hala tamis kay siya. Salad. Oh. Mo nang ka. Hmm. Ay, tama eh. Oh, kuan eh. Kana po yung naslisa mo yung kahiwan. Ang sa puno. Murot na nagpagulisa ng mabula. Tamis kayo. Kumangkaon kay fruit salad les di manguha bulak. Ano? Bay, dalalita ko. Ako po'y kabuangan. Nung sa kan nguha kag nangka, nguha naman pug bulak. Kaya na kay kaya ka nang tulak ko doon. Kaya ko ng silog. Unsa man ka namunlay dala man na pakyaw mo ah. Namunlay naman pug ka diha. Kuha niya bulak les. Malimpyo na ako silongan ko nung magbulak. Oh, ako gana ipag-limpyo. Darag mga marites oh. Mo na mga marites deres dinginan. Pagkaugma. Unsa naman po ni marites? Marisol? Agbong bakos bayabas kay nikakat ni kadang hinog namnay. Marilo. Buang lima ka mo kakong paak gate. Sakit kayo. Wala na. Hoy, dire oh. Bot naman ang lider. Hala. Wa na. Baka na. Sinalimpyo pa. So, that's it. My laag for today's video. So, bye for now. See you in the next video. Galag-laag ra ko. Char. 君が虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと